Gipahinumdom sa Davao City COVID-19 Task Force ang pipila ka mga requirements sa home isolation alang sa usa ka pasyente nga positibo sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Sumala ni Dr. Michelle Schlosser, ang spokesperson sa Davao City COVID-19 Task Force sa interview sa City on Radio nga ginatugutan lamang ang home isolation ni atong mild o asymptomatic o walay simptoma sa COVID-19. Gawas niini kinahanglang ang pasyente adunay kaugalingon nga kwarto o comfort room kon CR sulod sa balay. Kinahanglan usab nga ang pasyente walay kauban sa balay nga adunay comorbidities o masakiton aron malikayan nga sila matakdan sa pasyente. Karon na atay home isolation because based sa ato ang DOH guidelines, allowed ang isa ka LGU to permit home isolation if naata sa surge, and currently naata sa surge, therefore na gina-allow ang home isolation sa mga asymptomatic and mild cases only. Gipasabot sa health official nga adunay istriktong pag-assess sa mga pasyente aya kinitugutan sa home isolation na di adunay mga pasyenteng kinahanglang ibutang sa pasilidad, ilabi na kung sila severe o critical sa COVID-19. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.